Padayon sa pag-apod-apod ug insurance ID ang Bisaya gyud sa atong mga kabiji sa lain-laing bahin sa nasod. Karong semana, gibalikan nato ang Siargao Island. Dini atong Disyembre 1, anaa sa 106 ka mga BG members ang atong nahatagan og insurance ID sa lungsod sa Burgos ug 98 sa lungsod sa Santa Monica. Niadtong Disyembre 2, anaa sa 204 ka mga membro sa lungsod sa San Benito ug 159 sa lungsod sa San Isidro ang atong natunulan sa ilang insurance ID card. Ug sa Disyembre 3, 159 ka mga Bisaya Gyud members sa munisipalidad sa Pilar ang atong nahatagan. Wala pa ta natapos sa atong paghatag og Bisaya Gyud BG Insurance ID. Padayon gyapon ang atong paglibot sa probinsya sa Surigao del Norte. Sa atong mga Bisaya Gyud members sa probinsya sa Bukidnon, atangi ang among pag-abot sa inyong mga barangay. Tungod kay kinsa pa man diay ang magtinabangay, kundili kita gyud, mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud!